So what's up mga kapwa? Today's video mga kapal, ang among buhaton karon na pod is mag-Pinoy. Pinoy! Hello! Ready, 1, 2, 3, bang! Bang! Okay, tag na. Tao? Pwede sa tao. Taas, baba. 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 Kung sa baba siya, matabunan ni siya. Tiil? Dili. Tuhod? Dili. Part sa tao, baba, dili tuhod, dili tiil. Lubot? Pwede. As in, sunod yun, internal? Pwede. Ha? Sai! Dili pod. Tinai! Dili pod. Saman di ako? Dili. Saman di ni? Bitok! Dili. Saman di ay ni? Kigwa! Dili. Kuan! Kanang sani! Kanang Libag! Dili. Surrender. O, sige. Tugo! Otot. Kader! Kaya nga no, naihumot nga otot. Isa na pod. Hayop. Dili. Bagay. Dili. Lugar. Dili. Prutas. Dili. Pagkaon. Dili. Masudan. Dili. Makilaw. Dili. Gamit. Dili. Part sa tao. Pwede. Nanapod na. Bahog baba. Dili. Bahog ilok. Dili. Malaman ang bahog utot. Unsa man ni part sa tao ni? Taas baba. Baba. Hilig man kay kag baba. Wala pa kay. Di ka katagna. Dili na sa part sa tao nasa baba. Itlog. Dili. Ang gibitayan sa itlog. Dili. Lubot. Pwede. Bahog utot. Bahog tae. Okay. Ligtas ka. Taini mo na ka. Bullshit ka, der. Litson ka. So, Sige, imuhan ang kuan, imuhan ang turn. Sige. Sige. Tanawa ha, banikas. Sige, go. Part sa tao. Pwede. Kamot, tiil, baba, kuko, dila, utot. Dili. Ah, Dili. part sa babae, part sa lalaki. Naana sila ha, sa ilang duha. Totoy, lubot. Naitutoy naman. Nabi sa lalaki. Pero dili. Totoy, lubot, Dili. bukok, Pwede. ilok, Dili. buhok sa ilok, Dili. bulbul. Yeah. Agit. Sakto. Nadaog ko ba? Okay. Tawa ka. Ew! Maniac! Sige. Okay. Piyo nga. Oh. Piyo nga. Ayan na lagi tanawa. Part sa tao. Dili. Bogtae, bogutot, Dili. itlog, kuko, Dili. dila, Dili. baba, kamot, Dili. kugmo, Dili. Dili tao. mata, Dili kay tao. dili part sa tao. Dili. Lugar, Dili pod. Bagay. Dili pod. Bagay? Pwede. cellphone, Dili. kadaghan ba bagay, ano sa mani? Ring light, Dili. kamera, Dili. samin, Dili. sakyanan, Dili. balay, Dili. sanina, Dili. pas, Pas? Sure ka? Sure ka? Sure lagi ka? lagi, Sige. Tara ba? Basaha.
Wala, gido. Bo sa imong mata. Ah. Bulok. Wakag bugok na itlog. What's up mga kap... So, what's up? sa mga kapwa. Dito. So, what's up mga kapwa? No? Sige, ready, 1, 2, 3, go. So, what's up? Today's video mga kapwa, no, kaya nami buhaton karon mag Pinoy Hello! Hello!